23 ka mga persons with disabilities kung PWD gikan sa nagkadaiyang barangay sa Panabo City, Davao del Norte ang malipayong nakadawat og assistive device gikan sa lokal nga gobyerno pinaagi sa City Social Welfare and Development Office kung CSWDO. Ang mga gipanghatag gilangkuban sa pedya or adult wheelchairs, clutches, folding bed, walker ug toilet aids nga dakong tabang sa mga benepisyaryo dili lang sa ilang panglihok apan sa ilang kawad-on. Sumala sa Disability Affairs Office nga dunay gihimong assessment aron mahibaw-an kung kinsa gyud ang labing nanginahanglan sa assistive device. Nagpagayon sab og site visitation ang Executive Assistant 3 sa City Mayor's Office sa ubang PWD di nang hatag sab og ginagmayng pahalipay sama sa pampalit og gatas, diaper ug alang sa uban pang panginahanglanon. Gisugdan ang distribution nitong Martes hangtod kagahapong adlaw, Enero 19. Gawa sa mga personahe sa CSWDO, mitambong sab ato sa distribution sa mga assistive devices ang mga opisyal sa barangay. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.